Bali siya nga gipatuman ato sa Misa de Gallo sama sa health protocol, mao ipatuman ang lagda sa simbahan sa Dakbayan sa Talisay nga musaulog og novena masses sa kapistahan sa Balaang Bata. Ang report ni Femari Dumabo. Human gipaybaw sa kaparian sa Basilica nga ang mga tawo lang nga dunay quarantine pass nga taga-Dakbayan sa Sugbo mo'y tugutang makasud sa Pilgrim Center. Matag parokya sa Dakbayan sa Talisay ni sa ulo gusab og kaugalingong novena masses isip pagpasidungog sa Balaang Bata. Dili na hinuon maglisod ang Dakbayan sa pagpatuman sa health protocol kay napatuman naman kini atol sa Misa de Gallo. Talisay being a part of the province, maybe I can urge everyone na we could still show our faith to Santo Niño through online masses and mo nagibuhat na ako sa akong pamilya. They have an assigned police personnel already, and the parish priests already know the requirement that they should be the one to spearhead the implementation of minimum health protocols. Wa nay novena masses sa Senior Santo Niño Parish sa Barangay Mohon, Talisay City. Apan mato di Father Jonas Mijares nga magpaday ng naanda nilang misa ni binaryo sa kapistahan sugod karong Pebrero 5. Samtang isip kanhi rektor sa Basilica, iyang gipasabot nga ang pagdibosyon dili man kinahanglan nga personal nga mobisita sa Basilica aron mapadayag ang pagtuo ngadto sa Balaang Bata. Pagpangga usab sa atong lawas, ikalipay usab na sa atong balaan nga bata. So let us express our faith in Santo Niño pinaagi sa pagsunod sa mga lagda nga ipatuman sa atong pangagamanan. Gihatag kahigayunan ang mga parishes nga directly belong gyud sa Archdiocese of Cebu. In our case manggod, kanang Basilica lang daan is run by us Augustinians, and this parish is also run by the Augustinians. Oban ni Renante Quiñones. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.